Usa ka babae nga gituhang na biktima sa hit and run ang nakit-an na lang nga patay sa may Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Sugbo pasado alas 3 kaganihang kadlawon. Nakadawat ang kapulisan og dead person alarm ug sa ilang pag-abot sa dapit, ilang naabtan ang nagbuy-od nga lawas sa biktima nga wala na kinabuhi. Giban-abanang nagpangidaron kini og 50 anyos. Tungod sa kadaot sa lawas sa biktima nga babay, gituhan nga nabanggaan kini og sakyanan. Gidala ang biktima sa punerarya sa may Natalio Bacalso Avenue sa Dakbayan sa Sugbo. Wala pa'y nagpailang kabanay sa maong biktima. Samtang pahinumdom sa kapulisan sa mga motorista, mag-amping kanunay sa pagmaneho aron makalikay sa mga aksidente labi na karong panahuna. Atong gihangyo og giawag tanan nga kung mo drive ta, kailangan nata sa saktong panghimuot, kondisyon natong lawas, no aron di ta madisgrasya o dili pud ta makadisgrasya sa atong palibot.